Boyok guys. Oh. Boyok. Pila ka kuan pa ya pa ikay kuan pa. Inani may magluto og kanon sa probinsya. Kuan na Inani may magboyok guys. Mo ni ang among kuan bike guys. Kinaon. Mais. Kainit na Okay, inita. Pasig hilaw-hilaw ni ron kay wala na ayog kuan. Naayo og wala na jud ko ka kuan. Dugay-dugay na kung wala ka boyok guys. Binglo ni pa? Sagol. Now ni pagboyok guys ha. Nakasulay mo ani guys. Kasi nakasulay ani. Magluto og kanon. Ana magluto og kanon guys. Anaw na to kay parang di makuha ng batikol. Ako ang videographer, ako ang kuan. It's me. Ala na kuan pa, wala na kuan. Hoy, nauga na. Guys, nakalimot na juga ani kay dugay-dugay na jud kung wala pod ko ka 20 years na pod siguro kung wala ka balik og kuan karon pa. High school pa ako sa una guys. Pila na tong kuan. Kabalik og inani guys. Tarungon na to sagol guys kay nang kuan ba. Nang ma-mix tanan. Ay. Lampas. Kuan kusog ra guys da. Ay. Pasensya na guys ha kay o sa kakamot ga boyok o sa kakabot ga gonit sa kamera. Magkuan yun ni ron. Okay guys, mao na inana guys. Lami ang kanon nga mais kay dala man ang aso. Ang aso siguro ay magpalami no? Ambot good guys, lami man jud ang giluto sa kuan kanang kahoy. Nani ba kaysa kanang sa mga gas. Siguro wala ka dili ka differentiate ang wala nakakaon ani. Pero lami jud ang kuan guys, lami jud ang giluto sa kahoy. Piling nako ang secret ingredients kay kuan ang aso. Okay, bye. Thank you.